Archbishop of Cebu, His Excellency Jose Palma, Representative of the Lone District of Lapu-Lapu City, Congresswoman Paz Redaza, Mayor of Municipality of Cordova, Mayor Mary Therese Sitoy Cho, outgoing FDR Parish Priest Reverend Father Bernard Corpus, MSc, or Father Bong for short, incoming VDR Parish Priest Reverend Father Renante Joseph Ichen Ga, MSc, or Father Luking, T-Chak Chair and the First Lady of Lapu-Lapu City, Cindy King Chan, distinguished guests, tanang kaparian, nga niya mitambong, mi-celebrate sa misa, mga kamadrihan, ato ang Parish Pastoral Council, parishioners, mga kaigsunan kung upunganon, friends, ladies and gentlemen, maayong gabi kanatong tanan. Ngayong gabi, Admittedly, I am overflowing with mixed emotions attending this ceremony. I am happy to welcome the newly installed Virgen de la Regla Parish Priest in the person of Reverend Father Renante Joseph Ga, whom I know personally. Ato siyang tagag si Pangpakpak. okay. Pero nag-uol usab ko kay mobiya na ang atong pinalangga nga kura paroko nga sa taas nga higayon nga atong nakauban sa pagpangalagad sa katawhan. Walay lain ang atong suod ug minahal sa tanan. Reverend Father Bernard Bong Corpus. I am sad because we have grown fond of him. The life he lived has inspired many of his parishioners like me. But I am certain that he will continue to inspire others in his new assignment. Father Bong, daghan kaayong salamat sa imong kaayo kanamong mga upunganon. Thank you for your good legacy that you have imparted us. Ikaw ang among nakauban panahon sa pandemya. Og sayod kami nga imong hugot nga pag-ampo sa atong mahal nga berhen sa regla og sa atong labaw nga makagagahom. Mo'y usa sa nakatabang nga dali nakabarog ang dakbayan sa Lapu-Lapu gikan sa maong krisis. May you continue to include us in your prayers, Father Bong, bisan atuwa na ka sa bag-o nimong assignment. Bawna sa imong paglakaw ang pagmahal ug pagpangga sa katawhang upunganon diha kanimo. Please know, Father, that you are always welcome here. Bisitaha baya mi ha? Balik-balik ka po mi, Father. Kay mingawon kayo minimo. Og kang Father Luking, ang atong bag-ong kura paruko, dako namong kahinangop sa imong pag-abot. Like Father Bong, you are most welcome here in Virgen de la Regla Parish. Nakita nako ang imong dakong pagmahal sa mga upunganon, kay sa taas nga higayon, ikaw ang kura paruko sa Our Lady of Sacred Heart sa Marigondon. Mao nga dili ka nag-iglain kanamo. You are no stranger to us, Father. I have partnered with you in several occasions serving your parishioner in Marigondon. And I have witnessed how
will love you are by the people of Marigondon. Sama sa among nabati karon sa pagbiya ni Father Bong, naguol usab ang mga parokyano karon sa Marigondon sa imong pagbiya. But I am sure na ikalipay usab nila ang pagpaambit nila kanimo diri kanamo, kay sayod sila nga ang National Shrine sa Virgen sa Regla nagkinahanglan og susama og kalidad ni Father Bong, usa ka ligdong nga kura paruko. Nang hinaot ako nga under your stewardship, you will continuously pray for the Opunganon people that we will be able to surmount this pandemic, revive the economy, and regain our normal lives. After all, our God is greater than any or all of these pandemic and viruses combined. Kung si Father Bong ang niuban kanamo panahon sa pandemic, dako namong kalipay sa pagbangon nato gikan sa maong krisis. Si Father Luking ang atong makauban sa pagbangon. Silang duha dili nato makalimtan tungod kay they are part of the history. Si Father Bong sa iyang pagkakura paruko sa ato ang simbahan, nakura paruko siya appeal sa 500 years quincentennial celebration of the Christianity of the Philippines and the victory at Mactan. Nabahin si Father Bong o si Father Luking na sila ang atong quincentennial parish priest. Manang atong tagaan si Pangpakpak ang duha ka quincentennial parish priest na si Father Bong o Father Luking. Usa na ko tapuson, I'll take this opportunity para sa mga senior citizen nga niya karon dinhi. Magpabakuna na kita. Kayod mo na mura na tag normal, gipagawas na mong tanan. The good news is ang ato ang bakuna karon para sa mga senior citizen, Johnson & Johnson. Kausara mo baksinan. Mao na para sa inyo ha. Mao na akong ipabot sa mga senior citizen nga naa karon sa mga hospital na admit sa COVID tungod kay wa magpabakuna. Imaning nga dili ang bakuna ang makamatay, si COVID-19 ang makamatay. Mao nang panawagan nato mga senior citizen, magpabakuna na kita. As Mayor of Lapu-Lapu City, I personally and humble appeal to both Father Bong and Father Luking to please continue to pray for us and guide us as we chart the city direction under the new normal. Daghang salamat, and to God be the glory.